It's so very very beautiful here, guys. As you can see, daghan tayo og mga man. Hi guys, for today's video, ako among iuban sa ako ang field work. My field work is within Sibura, guys. So, atangin niya nga ako ang mga pagabuhaton, guys. Lipstick kundi ko, guys, oh. Brum brum. Kaingon mo guys no, kinihong bag guys, perte na kabugat guys. May gani guys, kipotla ni guys og metal guys, aron di ko kabugatan guys. Kan mga sanay na sulod ho ni guys, good for 3 to 5 days na. Charotness no, mura ba ko true traveler, charot. Og karon guys no, sayo sa kabuntago nakasakay nako guys padung sa aho ang trabahuan. Ug karon guys, ako rang usa ka sakay guys kay agang mga kauban to man nato sa Argao guys, taga-Argao man sila guys, taga Siburo man sila, ako ra may taga Bohol. Nahiya gani ko ni sa driver guys kay naginuwata na iming duha, charot. Ganyan talaga kapag pinapahalagahan, hinihintay. Ari sa Cebu City guys, perte gud ni ka traffic guys. Munag kamo mulag mo pagbaklay na raman mo kung di mo gusto ma-traffic. Labay ta diri sa SM Seaside. Mao ni ang pinakadako nga mall diri sa Cebu City guys. Mo na siya ang SM. Wala pa ko kalaglaag na sa kanang tibuok jud pero nakadung nako diha guys. Gabi man to wala na ho na hinumduman kun sa ang beauty. Pero unta makalaagon niya ko kanang nay adlaw na guys. Sudlong na no tibuok liboto na no tibuok, charot. Okay. On the way to southern Cebu. Unyag matinga mo guys, ngarang kusugad yung mong dagan guys, hawara nang time lapse guys, hawara nang higher ang speed guys, ang pag-edit-edit og video guys. Ang normal dyan mo nga dagan nga ni guys. Ana, dapat magdahan-dahan lang tayo guys, yung dahan-dahan lang, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. O diba, charot. On the way to Alcoy, Cebu. Beautiful mountain ranges. Come see ahead. Thrill Road. Beautiful road landscaping. Travel takes 2 to 4 hours.
ug karon guys nangabot na gajud mi ari sa merkado sa Alcoy Cebu kay nangaon mi guys sa parte ng sakita sa akong lubot guys bumiyahe guys. O karon on the way na pod mi sa Nugas, Barangay Nugas, Alcoy, Cebu guys. Nga nakakaon ko rig mais guys. Mais nga sweet corn. Nya kana bitong sweet corn bitaw guys, nga kana bitong crispy. Nya kana pa jud nga tamis bitaw guys. Di ba jud ko mukaon og mais guys, kanang puti nga mais guys. Pero karon guys ning kaon jud ko guys, daghan kog nahurot ana guys no, charot no. O di bala kit-kit day kay wala na sa inyo haday. You know who supposedly be the rich? It's the farmers. They owned large land. We owe them for our food every day. They work on it. They are abundant in health. People in the cities are not actually poor. They are just lazy. Lazy people are those remains poor, always begging for money. To realize, being poor is up to you, whether you will stand and starve hard for riches, or remain no courage to do your best every day to survive. So mo ni guys, simple ra kayo ang ilang panginabuhian na ni guys. Farming lang ang ilang panginabuhian guys. But you know what guys, they're so rich guys. Ug mayon ka guys og kanang mga pagkaon guys. Wa sila galisod guys, abunda sila sa tanan sa pagkaon. Pagdung gajud na ni guys, dire jud na nakita guys ang among kahimtang pod sa unang panahon nga nagkamalisod pod guys, pero naam gyapon mga mautan sa una guys. Pero nindot jud bitaw na guys na kanang makabisita ka sa mga tawo nga naapa sa sinaunang panahon gyapon ang ilang sitwasyon, kay ang ilang sitwasyon nara gyapon sila sa murag kalasangan, pero abunda sa mga pagkaon guys. Diri na ma-remind na nga akong kaugalingon nga di apod ko gikan ani ang di lang na ho ma-imagine guys no, kamo nga nagtan-aw ani guys kini nga vlog. Dili lang kay puro rata ka ng modern technology no, naapa di ay puy mga tawo nga nabuhi ra sa simple nga paagi guys. Dire jud na lugara guys, makarealize jud ka nga napaday joy ka ng dili modernized nga part sa Cebu guys no. Unya daghan pa dyan mo ka ng naay mga tanom nya, ang ilahang CR po dani guys, dako pong lawak sa ektaryahan guys. Pero okay ra, madyo manugwa watamaana dog ka ng kinabuhing pobre sa unang panahon no. So kini guys mo ni nga akong pagbisita sa Alcoy Cebu, and it's very very nice experience here guys nga it's grateful kayo ko nga na part ko ari nga akong trabaho kay para pod ma-remindan ko ba nga this is my life before. The next day, so mauna ni guys na human na mi adto sa Alcoy Cebu. Nya karon padung na pud mi sa Dalaget Cebu. Adto na pud mi mo bisita. Dili lang na hoy detalye o unsa nga hong gibuhat, unsa nga hong trabaho, basta kay nag-travel ko giuban mo na sa ang travel. Wala lang na ho gipakita ang hong mga pagkamalisod. Mayo na nang ako'y maglisod kisa kayo ang mahirapan, di ba? Unja guys, nauman nami og trabaho guys. Aning dapita guys, naglakaw-lakaw ra ko nang dapit sa kalsada. Daghan mga mga sakyanan na ni guys padung August Minya Peak. Ato bitong 360 bitaw nga view guys, landscape. Nindot kayo guys, pero wala may makadung. An hours later. So ani guys, nag-stay ra mi ani guys, nga nakabigo ko og doggy aw-aw nila guys. Nag-stay ko sa mong katrabaho ni guys kay para tomorrow mo uli na mi guys. Nya tanawa guys, so nindot kayo lang puppy love guys, lang puppy ba, lang puppy kay mga hinluon niya kanang may mga datuon og porma ba di para sa tuang mga asong ulol, charot. Pagkaugma Hi guys, for today's video tanawa ninyo ang ako ang gidungan guys.
It's so very very beautiful here guys. As you can see, daghan kayo og mga mountain ranges. Murag ako guys, charot. Mountain ranges ba guys? Kana bang daghang mga mountain sa Dagway guys, mga bugas-bugas. Wa ko ningog mountain ranges nga kanang naa sa Tutoy guys, Yutots ba? Kanang na gifted adi na mao guys kay wakuha na guys. Nyuman na guys, ara na to sa ato ang malipayon nga mga documentation guys. Mura ra galaglaag no pero trabaho din na guys. After everything chibuek-ek guys, anong lakaw na mi guys, pauli na mi to Cebu City, on the way to Cebu City na guys. So mo, labay na po tagbalik sa mga maanindot nga lugar sa Cebu City guys. As usual, mga nindot nga lugar na kay mga building man guys, kanang may mga infrastructures, mga running bridge, padungog lapu-lapu na siya guys, padungog Cordova ba? Aw ba? Basta kay padungog siya lapu-lapu guys, patabok gikag Cebu City guys. Pero naibayad na guys, basta muagi ka ng dapita guys. So on the way na ko for boarding house. Salamat ni Kuya driver kay iya jud kong ihatodan ni door to door because I have a lot of things nga gipang bit-bit no, charot. A few moments later niabot na ko boarding house guys. Niya na ko'y mga dala guys. Na ko'y cabbage as you can see. O diba pak na pak may palaway si Inday. O diba dagoy sa paro nagpalaway. Unyo man na pug ko'y mga gipang dariday, wala man ako gipang hawas tanan. O kani guys, talong o pipino. Moangay dyan mo ko ng mga inga ng pormaha guys. Syempre guys, dapat tay papaya guys. Wow! Kinog, kabangaan na guys. So mora to guys, salamat sa pag-uban sa akong videos, sa akong vlog rather. So bye guys, thank you for watching and see you again for my next video.